Anya laki din! Bakit? Kita amat. Nagado tibungan na dahil timula ka mangga. Anya, mulam, kunap. Katuan. Di ka lang nagbainay na nangibagay ti dayta. Kaano siyak ti nagmulay ti dayto yamangga. Mulak na ito'y. Na, di mo pa'y maiturod na si Bugan na pulaos. Labas-labas ang laang, hindi basit pa'y laang. Itata, nagbungan, big-big maun, asika ti nagmula. Ay kat talaga matamulak. Urayan niya pa'y ti ibagbagam. Ipaburas kong nagito'y. Kwartan bakit? Kwartan! Dayta ti saan mo nga raramidon, Martin? Ah. Mulak daytaw. Isuarong bigla ang asyak ti mang paboras. Kukwa kami na paglakwan. Tikunam! Di tatan nga gapa, Martin. Oy, umeng! Di mo tangad-tangadan na ito'y. Mulak na itamang ka. Kasaya mo, lumabas ang lamon, itinikot ti balayaw. Na, naglawad yung pag namin isang wanan. Ijay pa'y kalsada, mabaling ka amag na. Ang amapay at dito'y likod pa'y langit, tinagnamag. Tila mo dildilawam. Kaya nangaron mo ti magna dito likod. Lumabas ang malangan, nakadugay niya. Mukay, sipsiputan na dito'y bunga timanggak. Ay, basta, di nagkinaawatan ta. Siya, timangilako ka na gito'y bunga timangga. Gets mo? Ay, santa nagkinaawatan iti dayta abanag. Siyak ti akin kukwa, iso asyak ti mangilakaw. Paray, kunak man nagsyat tawita. Awan nga ron ti kwarta pare. Amam, 5 basak ti balay dala kay Martin, kan bakat openg. Anyat nakita mo nga ijibalay da. Nagkano ti bunga di manggana sika. Kalalaingan na apursahin. Aya, ne, apag iso. Nangina ti presyo ti mangga ita. Amam, noon niya ti pampanunutak. Ako pa, amo ka. Nagdalanak daytan, omeng. No kayat mo, planwen ta na imbag. Tamapantaburasan di bunga ti manggada, ha? Ay, katuan ah. Kalpasan na, mapantaila ko. Ay, sus, kateng-kateng ah. Ado ti kwarta ta. Ado mga arak ti magatang na. Sigurado na ita. Niya lagi ti. Bakit di walis nga eh? Apay, agwalis ka. May, sige, nasayaan ba? Na matulungan nak ngaglinis dito'y parangan. Nakmawalisan na, dagitay bulong iti manggaan at nag. Uston to no umay daburasan, nagitibungan na, mayatay nalinisan. Na. Talaga plan mo gayam nga ipaburasan niya. Ay talaga, kunakmat kan ka amulak na di amangga. Dad, siya timang karaid kadagiti bulong na. Ta siya timang paburas. Ay, di tatan niya agapa. Na, sana ka mabutang? Sina no, sina? Na, kunam na itaa. Jaki palubo sa sikat yag numar. No adaman nas kanyag numar, awan sa bali no saan na siyak. Siyak laay, nangagmaw. Walis ko na ita. Batam day walis ko na. Ibatamon at asak ti agwalis. Ibata mo na ka di mapirday. Batam ko na. Na. Ang kaya pag ininagawan nyo na itawalis, Saan ka makibiyang dito, sika? damdamagaklaang tanakaigam kayo adwa di tawalis. Ay lumabas kay laeng nana. Di kan makibiyang. Ay, nay, apaw. Sayang mo't na kita bunga timang gayaw na nagadaw. Apay, adi yung barasa, hintay lang ko yaw. Kano nagngina ti bunga timang gaita. Nakaplanon ang nalaing pare. Good. Inton bigat. Mapantan libasen aburasen nagiti bunga timangga. Inton bigat itirabay pare. Ni,
Rabi aya. Kunak man numalam. Makita na ta dagiti agasawa Martin kanuping. Di mo sakit nawatan di plano ta. Saman, naawata kon. Naglawag ka, nagtungtungan tayo di rabi mapantaburasay. Wen, sige. Rabi no rabi. Si Kati umulay. Ni, sak? Apay asak na eh. Kinuday ta ti plano ta. Sakpay mo't nga dalatag na ti pagulyam. Anya, Wen, nagsakit. adalatig mo. Adda nga rod. Apay, adi mo yung pagaray tayo di nagplano ta. Ah? Kat titungtungan ta si Kati umulay. Dua pa'y tilatag ko ag sumbangir pare. Dua pa'y gayam. Wen, Hagasang dada nyalaki ni. naganak nga rod. Na, Naguray ka. Kasla saan ka mamati? Nak- Kita ang makayat mo. Oh. ay, san. Saan kita ang tap no mamati ka? Ibaba mo itong dito sa sapin mo. Oo na. Ay, diyan ka nakitaan. Tap no makita mga rod, dua alatag ko. Ay. Yasadag mo tarupam. Ang mga nung sa bali, alitag din na. Na. Saklotan ti umuli. Good. Oh, kaano tama panan? Marurudak ka. Inton ba ka titirabay, tinagtungtungan ta. Ayun na niya, pa'y maliplipatak matin. Nyalagi din. Di kan samad makawawa. Makawawatak. Oh, si Kati umuli wano siya. Ulit-ulitam. Ay, si Kagaya mo. Si Ka. Sakit ti ulo king kan nyalagi. Numala ko jay bunga ti mangga. Gumata ka kiti bagas. Mapanak ag grocery. Hehehe. Mabadan mutay na makapagpariba na kiti buko. Naglaing ka. Ah, At dan plano, mluan niya't pangikastusam na itapaglakwan tayo timangga. awan maaramidam. Tanakasarita ko, dagiti agburas iti mangga. Umayda intun biga. Masapada. Ay saan? Lapda kita. Ha? Naplano ko na nasaya at Martin. Awanan ti maramidam pay. Maturog ako tanay rabi ay. No, da plano, pues, adamat plano. Adamat plano kagatangay. Pare, ayan mo ngayon, pare. Adak, titilo ka dam, pare. Sige, magnakalaang. Di ka ba't nga may nagtagtagare? Kano ko nam idi nag-meeting tang agulima kaksana ya? Asi dagtang di ta pagburasan tayo timangga. Mukha. Tandaan nas kanapartakan tayo tagburas. Ta mga numakita na ta. Apay nga mingagpakita tangay, siyempre aglamang ta. Kas pangarigan ta makita na ta. Ammo mo tarami daw. Nene. Aguray. Santan sapay na pagsaritaan day ta, ay meeting ta. Masapul pa'y aya pagsalita ta nyalaki. Naliplipatak nga rod. Sige, ibagam noan niya ti aramidan, no? Makita data. Unay ka na. Nagkapoy ta. Utet mo. Medyo nakapuyak nga rod ti recitation pa. Tilay bagbaga mo. Basta no adda makakita ka data. Tumaray ta na dagos. Tumaray. Kunak man no lumaban ta. Lumaban. Uwan. Nyalaki. Napay kabaalam ti dumanaw. Wino kumugtar. Saan? Nang championak no kumadal. Nalaglag ka man nyalaki. Paray. Hindi. Paimutasan na sumbarang. Napanan ng rang. Plus laytak man. Paray. Sus. Nakaturog sambat na ni Jipon ti mangga. Nakatugawan nakadumog. Naglokon ta naturog eh. Barsak. Ito nga tani ti day bunga ti mangga. Paguli ka man. Anay! Isa pa pinigsan na tinaganay. Anay! Uy! Aguli makamangagda ka. Binarasak na ko. Ayan. Gungko na ma. Napay gamin na nakaturo ka. Relax nga rod. Mangrugi ako na agburas ti mangga. Agsaganakan. Sige.
Mangitinag ka nga ro din, pare. Kung nyalaki din. Ah, bakit, Openg? Bakit? Nagring ka? Bakit? Bay. At kamang mangagaw. Nasaya no mangag mo iti bukod mo nga urok. Saan? Denggam ngamin kasla naggapo di tarwar. Aywan, kasla. Ah, Da. ay, saglam ka. At tagburburas inye mangga. Aywan. Nakaigam iti flashlight ti lugaw. Inta kitaan bakit? Ay. Unaan datapay dagiti salbag. Hoy! Da kayo kang tatakaw iti mangga! Mulak na itawanan kayo iti bahin. Siyak! Ti akin mula iti dayta mangga! Ay. Da. Lakay, timaraydan. Nada, dua dagayam Anya pa nga tiraramidam kamatom idan na. Katsikangay! Na, aday gam ko flashlight. Apay, saan ka makataray no day gamaplas light? Salpag ka. Di mo pa'y kabaulan nga ramidan ti bana gasiksika. Ay! Ay, di na kunada! Ay, jak makita ti dalang ka! Ay, nakadayo ta ka din. Pare, sabalin saan lugar na ito nakatanunan ta. Saan nga na? Masurutan ba? Nagadayon dito Imposible ba't ang masurutan data pa Kit no, nagkapsot da tumaray. Sa bagay, ano na ito na puros tamo. Sagay sa taas ako ko naman. So, permin al ko. Adumot pulutan dito yun Nya pulutan ng ibagbagamot. Anya nga rod. Pagalsam ta iti sinigang alamas. Ilako ta. Kat no iso ti plano ta. Ay, Ay, salbag ka. gayam, wen. Malagip kon. Iso ti nagmitingan ta. Ila ko tagayan tapno da igatang ti arak ken pulutan na ya. Salbag ka. Nuarak kan pulutan, nagalistukan niya laki. Sakpay man. Malagip ko adagos Pagilakwan ta ngay. Sika man. Ije lambar. Na. Nung iji drugstore. Nay, apaya kita-kitaan da kakasta. Ayawan ti kwartak no plano dak nga old apain. Nya kay mutan na. Uray no kasti ti panagropro pa may. San mi mata may turid ti manghold abiti kasking kanya laki. Intira man yung pare kinapundo na kaya't da ka lakwan iti nasamit amangga. Nalaka lang da ito, inana. Na, kita akmad. Oh. Na, nagdadakkel ngagpaiso amangga Gulpin yun na. Ay, isag mamanungay dita. Kastila. Oh. Isag mamanaw. Ay, nakinunap. Naglinad. Nalakadayta prisyonan niya na. Ay, Kwa, nana, medyo nanginaday ta. Nagkikinamat kami-ngaming kadag ita yakin ko kwa kat iso natagsan day Uy, nilaki. anya. Sao ka man ta, sao? Pinasapol ng ibagam dayta. Nilaki. Ino iso pinagmitingan ta. Yawan na talaga tinunot mo. Nilaki di. Ay, apaw. Sino nga tangay dagay nagtakaw iti mangga mulak. Ay, Mulak day jay. ipilit mo kang mulak. Siyak tinagbambanaw ka nagimulmula. Siyak tinangsibsibaw aging ga di makal aging ga nagbunga. Ay, Sos. Anya pa yung iti burasek ita. ay apaw. Ay lakayadan sapay mo imbati dagijag tatakaw kahit. Kakagumatangan iti tinapad di tatalipa pa. Mabisi na kaon. No si kakuman tinapad.
Amom ngagladla dingitak. Ay, nakarakaro ati panagladingit ko. Tawanin, maburas ko. Ay, tay mangga. Ay, na. Managing bubukod kan tumo nga mingkay. Ah, Lagi kwa umuray saan mo ako kwa. no sikat man naging bubukod. Kano sika? Sikat man naging bubukod. Sika! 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 Kunat manay, nay! May stresak di tarupa, maun. Ha! Daloob, amangga, gumatag kayo. Naglalaka, gumatag kayo. Nidilaka. Lago kayo, iti mangga. Ah, woy. Nanggas ka lang, dadamo mo't kanyak. Sigod mo't naglaklako, kiti prutas si kamat. Kano sika kumati pangilakwa kay Jay bunga ti mangga, may. Ay katun Yag mo dito, itagatangag, tailakaw. Agam, nay. Adamo tan imuna anang buras. Day, sino ngay mait? Pinurus day, di na minsan narabi ay. Edi namin sa narabi kunaab. Ay, agam saan mi anabigbig dagiti nagtakaw nagpuraws. Ay, sayang. Diyak lang amin din magkat kada umeng. No sa dinot na ngalaan da iti da ito yung lako na kanyak nga ilako ka mangga. Nangalaan da ngay. Kaawa mo pulos mula da amangga. Unik pa iso aya. Apay nga ya, diyak din amag. Apay nga ta. Apay ngay. Ngay di nakamat mo tinagan ni umeng kat urayak lasimgar. Nada. Isudan sa mo tinagtakaw kadagiti bunga ti manggamay. Ay, anya lakit din. Ay, dagita nga istambay. Awan sat maarami dyan, iti biyag dyan. No isuda man tinagtakaw. Nung nagkinawatan ta kuma, iti pailaang. Nga ipaburas tan dagiti bunga ti mangga. Awan ko man problema ta ita. Ay, kat sikaman. Makiinagaw kan tumagamin. Anya, makiin-innagaw. Si kalangarudan ti makiin-innagaw iday. Duata ang nagmula. Pues, duata nga rod amang ilako. Iso apagbingayan ta di kwarta. Kas di kumaa. Anya, pagbingayan. Apay, si kaya ti gumatgatang kadagiti kasapulan dito'y balay. Saan ay Naminsan ka lang nga gimatang iti bagas. Hap kilo lang. Hindi pa'y napalabas sa bulan day jay. Bakit? Aglabas-labas man ni Uming di talikod ti balay. Ha? Sige, ipaburas tanin ton madamdamada kita bunga ti mangga talagay. Narigatan no maunaan datamanan na kita ngagtatakaw. Agmamangga talaga na kita. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay.